Dear Saint Joseph, build me a home made out of love and faith, not of stones, with rooms for Jesus and Mary to stay. For if I keep them near me, then I will never go astray. Maayong adlaw kanatong tanan. Ania na kita sa ika-24 kaadlaw sa pagpangandam alang karong umaabot Mayo 1, ang National Consecration to Saint Joseph. Ang tema nga atong pamalandungan karon mao nga si San Jose, ihimplo sa mga mamumuo, kon Saint Joseph, the model of workman. Gibalaan o gipakadako sa Ginoo ang kahalangdon sa mga mamumuo sa dihang mipili siya nga mahiuban sa banay ni San Jose. Nakat-on si Jesus diha sa pag-atiman ug pagtudlo ni San Jose, bisan pa man sa iyang pagka-Dios, mitugyan siya sa iyang kaugalingon ngadto sa iyang amahan sa yuta. Diha sa gimbuhaton isip usa ka mamumuo, si Jesus mitubo ug nahimong kusgan, napuno siya sa kinaadman ug ang panalangin sa Dios anaa kaniya. Lucas 2:40. Si San Jose modelo sa mga mamumuo tungod kay ang iyang kinabuhi nagpahinumdum kanato sa pagkabalaan sa pagkamamumuo nga ang pagkatrabahante di ay bisan unsay atong trabaho, lisud man usahay sayon, gamay man o dako, kinahanglan man kini og kaalam o kusog, kini mga buhat nga balaanon, ug kay kini buhat nga balaan, kita unsab unta mabalaan. Kinahanglan sama ni San Jose, dalhon ta ang atong pagpanarbaho ngadto sa atong kaugalingong kasantos. Nga sa kanunay kitang andam sa mga lingna ni Satanas diha sa tagsa-tagsa nato ka lugar diin gikinahanglan ang atong serbisyo. Pagbantay ug pagtukaw kamo kay ang inyong mga kaaway naglibot-libot kaninyo sa magleyon, nagngulog, nangita og tukbonon. Unang Pedro 5:8. Sayod kita sa daghang mamumuo karon nga daw nahimo ng parte sa ilang pagpanarbaho ang pagpangilad ug ang paglimbong sa uban. Hinumduman ta sila sa atong mga pagampo. Suklan ta ang yawa ug ang iyang mga paagi. Ikaduha mao nga si San Jose bisan sa iyang pagka makugihong amahan, makugihong mamumuo, wala mahikalimot sa iyang responsibilidad, isip pagkaamahan, pagkamagtutudlo, pagkabana ug pagkahigala ngadto sa uban. Kanunay mugahin gayud siya og panahon sa pagampo, panahon sa paglingaw-lingaw ug panahon sa pagpahulay. Mao nga sa dihang nakaplagan nila si Jesus dito sa templo, human kini mawala, si Jesus mipauli sa Nazareth ug nagmasinugtanon kanila. Lucas 2:51. Usahay sa kalisod sa kinabuhi, mahikalimot na lamang kita sa paghatag og higayon ni ining tanan. Mabisi kita sa kinahanglanon sa trabaho ug makalimot kita sa pag-atiman sa panimalay. Daghan kayong mga kabatan-unan karon nga mas mupili pa uban ang barkada kaysa pamilya kay tungod wala ang ginikanan anaa sa trabaho. Ang uban sab lingaw-lingaw ra, ganahan silang lingaw-lingaw tungod kay mas aktibo man kita sa paghatag o higayon sa paglingaw-lingaw kaysa paghatag, pagtapok sa atong banay aron magampo. Diha ni San Jose, gipahinumduman kita nga ang pagkaamahan dili lang pagsiguro sa kaugmaon sa atong mga anak, kinahanglan mutubo usab sila sa ilang relasyon ngadto sa atong Ginoo. Apan unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang butang ihatag kaniyo. Mateo 6:33.
Gidala nako ang akong anak ngadto sa shrine sa Jesus Nazareno sa Talisay sa among lugar. 5 anyos pa siya. Og kay sa pagkakita niya sa krus, no, nangita dayon siya paagi makaduol sa krus. Ug kay ang ilang altar na amay ali, akong giablihan, ug sa dihang giablihan nako ang akong anak miduol tungod sa krus ug miluhod. Siguro di pa siya kasabot o wa pa siya katugkad kaayo sa iyang gibuhat. Apan sayod ko isip amahan nga may hinay-hinay nga mitubo diha sa iyang kasing-kasing ang pagtuo ug ang paghigugma sa Ginoo. Sa atong pagsaulog karon sa ika-500 katuig sa atong pagkakristyanismo, hinumduman ta nga ang kinabuhi ni San Jose kinahanglan mamahimo natong giya diha sa atong pagpangulo sa atong mga pamilya diha sa pagkaamahan ug sa pagkamamumuo. Saint Joseph, model of workman, co-patron of the Order of the Servants of Mary, pray for us. Litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father of heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us, He has made him Lord of his household. and prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen.